Kasaysayan sa BQ Mall. Ang BQ Mall o Bohol Quality Mall mao ang kinakaraan ug karaan pa nga sentro sa pamaligya dinhi sa Tagbilaran City. Nag-alagad sa mga Boholano sulod na sa kapin sa 80 ka tuig. Ang sinugdanan. Pagkahuman sa gubat. 1945. Nagsugod ang tanan pagkahuman sa ikaduhang gubat kalibutan ni G. Antonio Ongguat. Giablihan niya ang gamay nga tindahan nga gitawag og Bohol Quality Supply sa atubangan sa St. Joseph College nga nagbaligya og mga gamit sa eskwelahan. 1954. Gibalhin kini sa sentro sa lungsod. Sa pwesto diin guba ang kanhing balay sa pamilya Mendoza tungod sa gubat ug giilisan og ngalan nga Bohol Quality Store. Hinay-hinay kini nga nagdugang sa mga ibaligya hangtod nahimong tibuok panindaang pamaligya. Pagkatukod sa BQ Mall. Sa pagdako sa negosyo, gipalapdan nila ang pwesto nga naglangkob na sa tibuok blok, taliwala sa CPG Avenue, Galara Street, ug H. Grupo Street. Sa ulahing bahin sa 1990s, pinaagi sa paningkamot sa anak ni G. Ong Guat nga si Ong Frederick, opisyal nga gitukod og giablihan ang BQ Mall, usa sa unang tinuod nga mall dinhi sa probinsya. Nahimong timaan kini sa sentro sa lungsod. Aduna kini supermarket sa ilalom, tindahan, kainan, sinehan, ug dako nga atrium para sa mga kalihokan sa publiko. Pagpalapad og ubang negosyo. Gawa sa BQ Mall, milambo na usab ang ilang grupo sa ubang nataran. Miti Resort and Spa, Metro Center Hotel, Builderware, Bread Basket, ug uban pa. Naghatag na kini og libuan ka trabaho sa mga lokal. Nagpabiling kini nga paborito tungod sa labing sentro nga pwesto, dali nga maabot gikan sa pantalan, terminal, ug karaan nga lungsod. Kahinungdanon. Ang BQ dili lang mall, kini saksi sa pagbag-o sa Tagbilaran. Gikan sa gamay nga tindahan panahon sa pagbangon gikan sa gubat, nahimo kining pundasyon sa pamaligya nga nagpabiling matinabangon ug duol sa kasing-kasing sa mga Boholano. Ang ilang sumbong. Nag-alagad uban ang pahiyom. Sukad 1,945.